91 versikulo 1 ngadto sa 16. Ang modangop sa labing halangdon ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo'y sayri. Ilikay kagayon niya, makaingon sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya siyang pako ug dili kagayon mounsa. Ubos siyang pag-atiman kanimo. Ang iyang pagkamaunongon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa katalagman sa kagabion, ni pagbanhig panahon sa adlaw, ni sa mga sakit nga mopak niya sa kaniknik, ni sa mga kadautan nga malaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ng 1,000 diha sa kaliran mo. 10,000 kanimo mga pandili kagayon unsa. Makita mo unya unsang pagsilot ang mga dautan. Kung sang Kay gihimo kay gihimo man ang Ginoo nga imong manlalaban, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga modangat kanimo. Walay kadaot nga moabot duol sa imong pulit-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel, aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Bayawon kanila sa ilang mga kamot, aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tungban mo ang mga leon o mga bitin, mga mapintas nga leon o mga bitin nga malala. Ang Diyos nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila nga ako ang Ginoo. Kung sampiton ako nila, tubagon ko sila. Pag-uban ako kanila kung ana sila sa kalisdanan. Luwason ko sila pasilungan. Andihan ko sila taas ng kinabuhi ug luwason ko gayud sila. Amen. Amen.